Hi guys, maayong hapon. Mamunyag ta sa atong tanom guys. Kaulanon siya pero hangin man basig di makadayon og ulan. So mamunyag ta kay ato na nabunyagan kagahapon. Kay walay agas. Karon kay schedule man. Pero namunyag ko ginang buntag. Atong kuanan guys. Bunyagan atong tanom. Kusog hangin guys, basing dili niya makaulan. Okay. Kusog ang hangin. Umanatag bisbis guys. So ayan. Pero kaulanon man siya. Pero gibasa man na akong tarong. Kaulanon siya guys. Buga tagkahoy guys. Kaya mag kaulanon na. Kunya tayo sunod. Atin isilong guys. Kay kaulanon na. Kaulanon.
Nabukad ang akong kuan guys. Bulak na igo sa hangin. Sayang kayo. Ato na ipatindog. Ito ning kuan guys, tuhan. Mahal kayo ni sauna pag COVID. Naka sapi ni kuan. Isa ka ingani sauna gipay 4,000. Kagayan lang ang palit. Mahal kayo ni buwak guys. Buwak sa lasang. Ako siyang gairan. Okay guys. Basta orchids na kuan po. Ang daig guys. Guma. Natindog. This is very simple. Natindog siya guys. May nandito mukampat sa nangka. Hindi ka na pulungan ko na siya. Apoy sana ang hambog pod. Bisa ka sa mangga. Ba? Tanda yun siya sa taas. Kapulungan ko ning mangga kaya nagsangko sa wire. Daghan kay kong pidonon nilabhan guys. Super kadaghan. Mamilo pa guys. Daghan kay kong pidonon. Hugaw kay akong pamot. Para guys akong pidonon nga nilabhan. Inaok ko pa kadaghan. Ito yung piloon guys kay nagkakuha na ang pangita sa ilang sinina. Subit ang hangin. Bibit naman nalabas pa ni hapon.
bulhak ng pamilya. Ang trapo. Uma guys, kay di pa di ay. Ito ang mga panglutuan ni Alan guys, no? Ugma sa pista kami na pilang kwaon. Kay, one daw. Anang ganan daw sila kay dili daw may magbungat kung pina ang presyo. Kaya sila kay pag nagpaluto daw sila, may magpaluto sa ila ha. Bungatan sila nga muna ang presyo. Na daw magpaluto sila dito tag 200 ang putahe. Yeah. Kung samtang pila ka putahe ilang ipaluto, di ba? Dako pod. Samo di mi kami ni alang nagapangluto di mi gabungat. Gahulat ra gid mi kung pila ihatag sa kuan. Pila ihatag sa among aglutuan. Kaya kana sila mantigom, sila man pud nang kana pud sila mantigom pud na sila no nga kuan. Hago ang magluto ng kami di mi gabungat sa presyo. Pila na minala ng luto di mi gakuan. Kung sa ila ihatag, mura yung dawaton. Magma sa pista sa ila, kami na po yung luto, tulo ka baboy lang ihawon. Ay dili, isa ang tadtaron, duha ang litsonon. Pero mag-uban na si Alan og lalaki. Uban niya. Kaya man may mga salang na kay ako na kay itong baboy. 10 kilos na. Nga ako, di mo ko niya masaligan nga mag-atubang sa kalayo. Kabalo na magit siya. Nga, dali na kayo kong kakuan basta kabod ko sa init. Munang ako, tabang rin ko niya manghiwa, mga lamas, manghiwa sa karne. Pero nung ka nga mag-atubang ko sa kalayo. Na nga makuha siya sa isa, kauban niya. Si Doy-Doy siguro yung kwaon. Or sa bakaha. May lang lagi og kuan. Ba't trabaho baka na. Naginyaman to ni Alan nga. Kung ting trabaho ma'am. Kuan lang siya lain. Naingon magin siya nga. Dahili sa mig-adlaw. Duha lang ka-adlaw. Masinog mag-live si Alan og 2 days. Eh kung di siya kuan, di siya sugot. Ngayon dito sila nga dili na gid mo kuha og lain. Okay, nalipay sila guys no kay alas 6 bitaw no sa buntag nakaluto na gid si Alan tanan. Munang dako kay lang kalipay kay sayo pa daw nakaluto na. Ayun sila nga wala gid mi nagmahay nga kamo ang nakuha. Okay. Ano? Dili na kung nay mag-anha sa ila, dili na maghuwat-huwat nga. Maghuwat-huwat nga. Dugay magkaon kay nakaluto naman. Kaya di ko sila ganahan nga na ilang bisita nga mag-huwat-huwat bitaw. Gusto nila pabot silang bisita, kaon na yung diretso. Butan ka sila.
Puntan kasi sila guys. Napamayo na may uban nga. Magluto ka nga, pasagdan ka man ka. Katos na kay, ati manon di kanila. Istoryahaon ka. Kundi matabang po ang babae pagkuhan. Nang pag-ingit sila nga kung sa mga okasyon sa ila. Si Ala na yun lang kwaon. Nasila'y poultryhan. Nasila'y babuyan. Sada mo na mga kuha nila. Na ilang babuyan niya. Pag may okasyon. Hindi na sila magdisod. Yan na nilang baboy. Hindi na sila pangitaan nga. Asa palapit sila pangita palit baboy. Kaya na ilang binuhidaan. Magmasa, isa sa talisayan, ikuha po ko ni tata. Ito sa iyang agalon. Pero, excuse me, isa ka adlaw. Murag sa kadlawanan ra, sa 16 ra. Kay, murag 16 ra sila magpakaon. Di ra kayo kuan. Di ra kayo, sa nga ni, di ra kayo hago. Ay, ispiras ra, ay kadlawanan ra. May kuha naman sila nagpakiti ra. Saan man ni? Kalaki yun yung alam ba ni putol-putol. Pita-pita mo na kong ulo Lagi, kalaki yun yung alam. Kayo nagipalit niya alam niya. Kaya di man niyang igo. Kiputol. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Mingaw kay guys kay wala ko'y sounds. Mingaw. I can't tell. Bakit itong sudanon karon? Sana itong sudanon guys. Sinina ni Mimi sa una guys. Sa may nakalayo. Kalasog medya si Luna o si Alan Taladlaw. Adlaw. Lima kaparisan ni Alan. 5 yan ni Luna.
Sabi mi anhara na ko ipamidyas basta kuan kanang mag-uniform. Sirilong na kay magsapatos siya dili. Midyas. Wala guys, landong na kayo guys. Ulan na gini karon. Magsayo ko pagluto kay aron. Di ko makulitan sa kuan. Ulan. Mana tagpilo guys, so ato na ni pang-arrange si pang-plaster ta dito sa butanganan kung asa ni dapat nga kuan area. Pero alam na ni. Nana ko ni relo na dani ni. Duy. Nakauli na akong mga agalon guys. Nana ko mga agalon guys. Oh. Na ko mga agalon guys oh, kauli na. Takpan daw na siya hapit. Kaya wala na helmet. Kabalo na kid sa balaod. Hi, Nay! Hello. Nakailis na ko. Very good. Upo ko naman sa kong trabaho. Humana ako pamilo guys. So mamahog na tagbaboy pa kayo. Magulan na niya. Di tapakamahog na ning baboy na to guys. Sige nag-igok-igok nga. Pangayo na sa bahog. Akong bahog guys. Walay pullard. So tahop. Yellow ang bahog. Yan ang tanong pullard. Gapon ng balingwan. Anan. Walay pullard. Pero lami ang ano ning tahop guys. Sila lami lang ning tahop. Ang atong bahog sa baboy, gamay-gamay lang kay boros man. Isa! Tahop guys. Hoy! Tahop ni nga yelo mo guys. Kaman, di ka na naganahan? Laka. Di siya mukhaon ng tahop. Tamili pa ning babodja. Hi guys, mangha minimi og akuku. Ana, dito sa layo? Among baso yun. Dito sa layo kayo? Nawala to lang nagkamlat nga kuan oh. Na? Kamote. Alara mo! Yan din himan to sila ni anak kaagi sa. Ay, wala na tao. Dani to nalubong ilang motor. Magpanguhamig pako. Pako kung naiudlot. Kaya lami agbasoy. Lami agbasoy guys. Among basoy yun ni mimi.
Kaon to, bitaw na. What? Pahuli naman. Hmm. Kuman kaon. Hmm. Balik sa kulahan, pagkakuan, igang kayo din yun ni teacher ang electric fan. Ito na yung nga teacher nga, dili man mo nag-ion ang electric fan. Kusay, kami gaun. Huli ka balo, magkamagundi ikaw mag-on. Kwenkan pa lang, me. Bira ko na magtuloy, pak! Bera kon, pero na pa isa, saksakon. Ayaw, pagsaksak, basta saksak. Tapos, wala no, gatong saksak. Dili lagi magsaksak-saksak sa kurente. Kuman ako classmate. Mamahog taon na sa manok, Kami, mali guys. pasaksak ni teacher. Hmm? Kami pasaksak sa TV. Saksak ba dito sa may dua ka idama? Dala tayo. Kukuhan kami pasaksak ka. Di ka balos ni teacher. Ay, posible. Posible sa kaya di makabalo yung teacher. Hmm? Tok tok tagaun. Wala na, bahog nila, guys. Ganito yung mga manok kayo, mga sipat na kayo. Nay, mais yami, wala. De? Toy song. Mais ba, mais? Karino. Wala na bahog sa manok, guys. Nanguli ng mga manok ko. Nay. Ayun na, dili na manok, bahog. Wala na, mga tagpak ko. Wala naman di bahog manok di ay. Taon. Ang una, kami nilula. Dakan ka makuha. Napak ko. Kasi tayo kalimutan. Ayun na, manok. Wala may udlot. Di utanan man siguro ni bag. Oh. Nanay, hinog na kayo. Ang Ano lang ka? Ako pula na kayo. magtukit pula, hinog na dayo. Watan dalag sanggot. Walay udlot, guys. Walay udlot. Wait, no. Makakuha ko. Itigwayan ka rin baka na ni nangalasa man. Wala. Ha? Ah, Tigwayan ng baka. ah, Ba mo ginilag tigwayan ng baka na niyo eh. Tanin na rin na. oh. Sus, saan ba ni mo na nga? Wala man diya. Paho. Ano na? Gusto ko parang kala pa. Dili maguna siya pwede. Ay, Chinese malunggay na lang daw kuan. Gusto ko. Wako na kutog lang ka. May nanay pamakda na naglupad-lupad mi. Kaya hapon na mi. Chinese malunggay na lang, guys. Ito Chinese. Daw, kamuti tops. Talbos ng kamochi. Sige na kayo, mag-ulan na niya. Namay ko ng beauty na. Kuan. Itong pako. Shh, ayun na. Halaksan. Gusto ko daling utan. Mautan man yun. If you di na kayo, di na hambog. Oh. May kawagpako, guys. Kaya pakuhan, gitigwayan o baka. Di man gatanahon nga kuan. Abot magidinig panigway. Kabalungan ay pako, ipabot sa baka. Di wala na yung wata nakakuha. Sa pako-pako. Dami agkuan lapwa sa laron ba? Or basuyon. Itlog na lang itong lutoon, guys. Kay baka napagbukuan. At mo uratong ni sa katari. So mag-itlog na ito, guys. Pakai dulu, guys, itong lutoon. Itlog at lutoon. Lusot mo halig, ito ang hangin. Bagyo na siya, guys, bagyo. Guys,
Nakaluto naman ta. So, manihapon na ta guys. Unsa ba ginabuhok? Ang atong sudan. Duha na kaklase na ko pagluto. Bless us, O Lord, and these the gifts which you are about to receive from the Lord. Jesus Christ, O Lord. Kilaw-kilaw man ay. Ay, kilaw-kilaw. Manihapon ta guys. Kaya ko gusto. Kasi mo gusto. Magtarong pagingkod. Yan. Tiklan. Guys, Sama na. relo na. Harap lagi na eh. Kamoy pagluto, gareklamador ba ninyo? Igo nang gay maglutuan, nagreklamo pa mo. Hilom na mi. Pahat. Kaon ta guys. Itlog atong sudan.